Arestado sa Police Regional Office Bar ang usa sa mga sospek sa pag-ambush-patay sa kanhi hepe sa Ampatuan Municipal Police sa Maguindanao del Sur. Naaresto kini samtang nagpaayo sa ospital sa Midsayap, Cotabato human kuno nakaangkon og sabad pinusilan. Ani ang report ni Tony Humamil. Kahinumduman nga niadtong August 2022, giambush ang gisakyang police car ni anhing Police Lieutenant Reynaldo Samson, ang kanhi hepe sa Ampatuan Municipal Police. Gikan nagsilbi og warrant of arrest ang biktima sa barangay Kapinpilan, Ampatuan, Maguindanao del Sur. Apan wala nila maabdan ang mga subject sa warrant of arrest. Dihang pauli na unta sila sa estasyon. Kalit nga gipaulanan og bala ang ilang police car nga gikamatay sa maong hepe ug ang driver ni ining pulis. Niadtong adlawng Miyerkules lang, human sa pipila ka tuig nga pagtago-tago. Naaresto sa mga personahe sa Police Regional Office Bar ang usa sa mga responsable sa ambush samtang nagpaayo kini sa usa ka ospital sa Midsayap, Cotabato. Human kuno nakaangkon og gunshot wounds. Giilang dinakman nga si alias Kamer. Gilayong gisilbi sa operatiba ang warrant of arrest bato kaniya sa sulod sa ospital. Nung 2 days ago nakatanggap yung office namin ng information na allegedly si Kamid ay nasa isang hospital. Yung nagturo sa kanya sir ay isang witness na may personal knowledge sa incident, and second may kilala talaga siya personally. Natukoy talaga na involved siya sa shooting incident, particularly sa pag-ambush kay Lieutenant Samson. Gikonsiderang number 1 regional most wanted person sa Police Regional Office Bar ang dinakpan nga dunay patong-patong nga mga kaso nga double murder ug multiple frustrated murder, murder with less serious physical injuries o robbery. Sa karon hugot nga gibantayan sa otoridad ang dinakpan samtang nagpaayo kini sa ospital. As of now, sir, binabantayan natin siya, sir, and pag stable na yung condition niya, pwede na natin dalhin siya sa BJMP. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.